Dear Mamang, karon kay humana naman ang imuhang birthday. Humana ang adlaw nga imong kalipay. Ako na pong buisiton ang imong adlaw. Kay nakaapo man ka og butan, nakaapo ka og matinuman. Akong ipa-experience nimo karon ang wala pa nimo na experience sa unang panahon. Ug sa mga naglantaw karon, hayaan niyo akong ipakita ang ako ang tulo kagawain sa akong buhatonon karon. Atong lantawon, Mamang, kung unsay imong reaksyon, kung ang imuhang only apo, only guwapo apo, only butan nga apo, makapaburos og sayo. Unang gawain. Maligo sa ko kay baho na kay ko. Okay. Karon kay humanata sa ato ang unang gawain, ato na pong ipasundayag ang ato ang ikaduha nga gawain. O kana kay ang pagkolekta, pag-research, pag-save og mga images nga ato ang gamiton sa ato ang pag-atik sa ato ang mamang. Mamang, ready na ba ka? So karon guys, kayo ngita tag picture ka ng mga pregnancy ba, ng mga bata, ng mga tawagan na kayo itong makita bito ninyo bito ng imong ebidensya ba. So itong imong picture, itong gibitong picture kay kanang mga tawagan na ito, kanang ito i-print, kanang ito murag picture bitaw sa kanang tawagan na, basta kana siya kana dayon kanang wala man tay katong murag pregnancy test bitaw man tay nadto ato lang picturean murag bali ato i-search sa Google nga positive pero kanang buwali nga gisend na daw sa ako ang napaburusan, gisend niya sa ako sa messenger dayon ako ipakita ni Mamang, di mo ako ipakita niya ito ako ipakita niya sa messenger. I'm so bad wala siya ito na ito ebidensya. So mangita karon, mangita taga ng mga pictures. Let's go. Karon guys, kita tag picture guys. Oh, kanya to piliun lang guys. Bilo ka Mamang dali lagi na uwat lagi na guys, uwat lagi na. Kani to piliun kani kana. Kana to piliun kana fights. Ato ni save kanya. Save to na siya, save image. Oh. Kana save to na save. And then kanipod this kani kanipod bet na ni bet kani ato po din siyang piliun kana ato na siya i-save po na ato na po kada save na to na save image. O karon kay humana ang ato ang ikaduha nga gawain, ato nang i-move forward ang ato ang ikatulo nga gawain, ug kana kay ang pag-adto sa balay ni Mama. Ug ato ang i-set up ang tanan natong gamitonon, ang camera, ang ebidensya, ug ato ang iadto na si Mamang sa iyang pwesto. So karon guys, kay humana naman ta sa ato ang mga gamitonon, ebidensya, tanan nato nagibutang. So buhaton karon kay madto ta ni Mamang. So ato na ni prepare ato mga self. Ato ni prepare atong butang, atong dalo atong laptop dito kay dito may kabutang ang mga ebidensya kuno ay prepare ng camera, so tapos kalo, yeah, let's go. So karon guys, kay nanako rin silang kamamang, wala na ako di-record ang pagkanina ko direct kapoy na kayo, so nanako direct si Mamang kay nasilong nagluto nya bad mood judaan ako balon sa kunin baan na ako, so pero kaya pa nagguyaw na guys. So nanako diri sa taas si Mamang galuto silong, so buhaton karon ako ning i-set up ng camera. Buta na itong laptop na ako dito daan. Itawag ka ng setapanan yun nato karon nga klaro. And tawag si Mamang and ito rin tas good. So, operation time na ta guys. Shout out kong TV. Gikan dyan din mo. Ay! Muna siya guys din. Pero si Mamang sa kagaduto ko man siya kanuna ko. So before na lang mga una ko ng buhaton. Guys.
Nakapwesto na si Mamang, nakapwesto na ang atong kamera, ug ready na ta. Operation time na. Mang! Ya, Alexa! sangan. Alexa! Lingkod sa dira. Kaya nga naman. Lingkod sa dira. Na, lingkod. Lingkod. Okay, ingon ni Mamang. Kalmasa dira. Na. Oh, Masa ba ba? kajut lang. Naad dari ako ingon ni mo na des laptop. Kajut lang na suki kwaon. Kuasa konti para deh. Oh, sige. Ay, monte para. Nas ibado sa lubuan mabang alugdan. Ano yung nang disalduan ng portahan? Kajut lang, paminaw sa badako ba, kane? Oh, Kane, mo ne? dili mo na diga o di mo na naman ko isagod nga sunglass. Kajut lang. Sagod na eh. Lingkod sa dira. Pagtaon na dito eh. Lagi. Oh, butas ko tubig diri oh. Tubig. Na. Aduh, sa mana dudong oy. Ayaw sa lingkod lang, lingkod. Binuang. Lingkod lang, lingkod. Sa man pud dudong oy. An ispug diri. Ay, oy kama, paguba na. Ay. An na ada si mo. Palungan na kay magkamaglikit kan. Ko bagitikpan. Kana. Mang. Love biya ko nimo di ba? Lalab man ko nimo mamang no. Oh, syempre. Kayo? Oh. Nya man kung mag-ingon ko mang nga mag-artista ko, musugot ka, suporta ka nako. Kung mag-doktor ko, suporta ka nako. Mag-pulis, suporta ka nako. Tanan. Dili. Oh, pero mo suporta ka nako, mang. Oh, lalab ko ni mamang. Ay, chillax lang, mang, chillax lang. Kaya kay Dextoya man po ni mama. Ayun. Okay, ingon ni mamang. Kanang. Kaya siya magkanang blessing from above. Blessing man ba? Ay lang po. Kalain or kasuko na ko, mang. Ha? Sige na be. Mang ha? Bihag sa ko, kinalab mo ni si mama. Bihag-hag sa ko, hagag. Ayaw sa kuwan, mag. Ayaw sa kakuan dira. Hindi man kabalo ka, mang unsa ni siya, mang. At sa iyon. Kanimang. Kabalo ka unsa na, mang. Uy. Kaya, uy. Kana. Sama. Ha? Sama. Basta mo na. Kaya, mang kabalo ka unsa na, mang. Puta saan? Tin. Anak, mang. Ano na? Siya, mang. Kanang. Paburos ko, mang. Huh? Kabalo na si mama kung gingnan. Kinsa man? Basta, mang. Basta, kuhan, mang, namang. Sa man kadung uy. Gahap kadung uy. Pagsure ka. Lagi mang unay ko ang istorya na po ni mama, anak. Ang tubig sa mang o. Tubig o. Kinsa bayana? Tubig sa o. Ani ko kinsa bayana? Di ko wala kakakuhan ka ila. Nagstorya namin ni mama, anak. Si papa li wala kabalo. Sa man kadung uy. Kabata pa di mo maginingon anak ka. Ano na mo ginansa sa imong pagkalagan? Timanggod kulagan. Kinsa lagi nang bayana? Wala. Sulti ko kinsa. Pili edad na bay. Kanang
Parehas rami. Tagadiin man na. Taga diri ra. Kinsa man? Amot wala. Kinsa ligi na masuko noon ko. Kinsa na? No. Kinsa ligi na? No. Ha? Di, ingon man si mama nga, dili pa ingon daw ni mo ang ngalan. Ingon daw ko ni mo ano. Dili man na magsilbi ko kay Bado. Di na ko anak di man na kay ko. At pasultihan ko din yung tanan anak. Tagadiin man na taga Malabang? Dili, taga diri raw sa Asa ligi Ginoo Diyos ko. Tagadiin asa ligi sa Osamis. taga diri ra lagi sa amin. Tagadiin ligi. Dapat sa Osamis. Taga diri ra lagi ma. Sus, Ginoo. Mao ligi pangutan at asa dapat sa Osamis. Nganong dili man nimo na nisulti na ka anak niya den di ka musulti tagadiin. Kinsa nang bayana? Lala, sulungan pa lang mo ito. Di ko manulong. Ramis lang ko nimo na di ko manulong. Pero ka sa mitabo. Unsa may pledo anak? Dili lagi pa ingon ni mama. Dili ligi mahimo, dili ligi. Tawagi si mama ko. Oh, unsa ko pag ikaw tawag? Ikaw si mo. Dili ko katawag. Tagadiin ligi na. Dili ra lagi sa. Kinsa ligi ni sulti na ka na may pag ko nimo sulti ana. Kay ngano man. Oh, gano imong sulti na di ka sulti kinsa ng babae. Kay love mo ko rin. Di Unya, gusto. uglap ko nimo, nya ano imo di man ko nimo sulti ana na. Lang. Nya labi mo na babae. Daan pa ko lagi. What time mahimo? Kina naman na. Sulungon ko gyud. Nya sa na karon ninyo, sa plano ninyo, mga bata pa kay mo. Ha? Kon, si plano na ko. Oh. Karon, anak ko, musaya ko, anak ko karon kay gibidyohan ra tay kadira. Ay, Mang! Wala niyo! Joke na ako na, Mang. Si Mama agasugo na ako, Mang. Si Mama agasugo. Ayaw ko kasama, Mang. Si Mama agasugo na ako nga. Binuangan ka, Mang. Wala ko na ba ko? Serious mo kayo kung istorya doon eh. Alam nga, artista in good. Kung sa artista in good, po. Yan sa'yo, maingon ni Mang. Kundugan. Kay? Okay, bata pa kay ka. Nasa may buhit niyo. Butan ka ni Evo. Butan kayo ni Emo ang palangging. Dili. Dili ko ba ano. Lalab ni daw si Mamang. Lalab daw ko si Mamang. Dili na kayo. Apel sa. Dili na ko binaagad ako Mamang. Ay, lalab. Pagkaan mo problema eh. Kasi mo din na. Gikar na sa Google. Internet ako na nagikuha. Picturean. Nervous yung ko. Nervous yung ko. Ako katulong itiro gabihin na ako yun. Ano katawa? Bibig. Tubig. So karon guys, mga nagka-upload karon guys. Woo! Peace out, Polly. Thank you.